Mayong buntag kaninyo mga guys. Di ako karon sa akong amigo nga si Junjun Paggiya. Nagkuan ko. Nagwat-wat ko niya kay nagsugbasag manok. Kaya ay among isod anong pamahaw kay namiroy trabaho kamong trabaho ron ato mis kinaladyo ang dapit magtapok mis humay ni kuan. Arengke ares pasto. Kinatumjas sentros pasto. Di ako karon sa ilahan naghuwat. Kay naglugoy man meron kay nangani man may kanihang amigo. Sige mi din naglugoy magtanom, mangamot. Usahay gali mang bed mi karon ano may mang bed kay harvester mo na may ni uso ron. Karon karong mga orasa di pa mi dar sila ha. Kay mag paabot ko ni diya kay nagsugba sa isang manok. Oh, di ana mga ni guys ah. Moto ka sa di guys. Basig mi kag namutbot ko guys, darag isang manok naluto na. Litsong murag litson guys oh. Pulang mapula guys tapos malutong na malutong yung ano balat. Balat ng manok. Mo ni sa guys, ang amigo guys. Manihang kalugoy sa kuan guys, dares mga bukid kay kuan mi magtanom, magkamot, magsagibo, ani mao ni. Da karon kay nahuman na sa sugba. Yan na ring hiwaon guys. Kay ngaon na mi guys, ini man na kaon, mo ready to go na mi sa among trabaho guys. Magmukbang meron guys og kuan manok. Ang naghanarap ko ng sili ibutang nila guys. Kay kuan ay ang sili, lagyan mo pa ng sili kay kawa man as panahot. Oh, na guys, tantana sang amigo ang amigo ang isang kuan guys, isang manok. Isang manok nga tambok kayo giihaw. Kuan man ang amigo daghang manig buhing manok. Di man ni paras uban nga di mamuhi. Kanisa believe ko ng amigo bisag kuan na ani nga manok daghan. Na po sa hinuktan pwede po ni sag mo ipida pong ipamuwang ning manok hinuktan. Oh, na guys, mayon mo aga ko na motbot ko tan-awa. Oh, saksi jud ang video guys nga makita ninyo guys. Iyan ang kita tadag isang gisugbang manok. Kay luto na. Tanawag kuan guys, inig-upload na guys. Ang video. Asang videohan siya kay nag-vlogger man po ko ako si Probinsyanong Minhasay. Agang page sa akong vlog Probinsyanong Minhasay kay pwede ba po ko atukos katunggan manginhas. Mga kinhason, mga sapayan, alimango, maniit ug uban pa. Mga kinhason, mga lambay. Mare guys ang amigo nang i-videohan siya kay i-upload din ha po. Og ayaw kalimot mga guys sa pag-subscribe sa kong YouTube channel. Og i-share, i-like po ko ninyo. Sa di pa nimo i-scroll guys, magbilin kag bakas. Oh, usag di pa nimo i-kuan guys. I-scroll. Magbilin kag kuan guys. Share or like. Oh, like, share or subscribe. Ang Probinsyanong Manginhasay vlog. Kinis Probinsyanong Manginhasay vlog taga Kamiting ni. Ay kinis ang amigo, ang best friend si Junjun Paggiya taga Tabunok ni sauna di lumar rin nagpudso. Karon ni balhin nag Tabunok kay kuan. Nakapalit sa giyota der sa Tabunok. Mga nakoron dire kay naglogo mig pangani. Oh, human nagtantad guys. Kani ija na po ning asilihan ron butang nga nagsili daghan sukaan. Oh. Dia kang amigo. Nawa. Basig makaingon mo kani nga hang pag-vlog di ni klaro. Na hiniwa naka-ready na sa plato da mga guys. Huwag na laman nagsuka. Og kuan sili. Ready na na. Ready to kaon na guys. Og kani hang friend agisang bahay deres Tabunok nindot nisang bahay kay kuan sin ang atop niya kuan body amakan man ni yang bahay din eh inibalhin naman ni siya kay wa naman si Delmar na guys ila nang gisukan guys oh yeah suka na suka or arang asloma guys aslom ba ha to telawi ko no friend na kuling ha
Mo ni sukas kuan guys, manok. Mo na ni guys. Mo na ni karon guys, basta mamuhitag manok, nagasutay ihawon. Bilib ko ng amigo kay Sili na po Oh. guys ha. tulo na ni kaadlaw sa nag-ihawg manok. Sili. Sukat sa paglugoy namo. Kay daghan man sag manok, namuhi man sag manok. Kay aron ko no og kutasan sana sa ihawon, importante mabusog man pod kuan. Tag ijas manok. Pati jang amigo mabusog pod kay nag-uban mi ani. Siyempre guys, inighuman di Oh, diamond guys, kuliga guys. Bilib ko ng amigo guys. Ipakita ko sa tanduay guys, ara ng kurata kay aga ko di ra ba po kumiinom tanduay. Mudrink ka. Nanakol. Oh. Oh, na guys. Ug maro to guys. Magbilin pud mo baka sa among video guys. Like, share and subscribe. Follow. Ang probinsyanong Manginhasay vlog. Way laing nga manginhasay mao na ako na na. Oh, daghang salamat.